Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga magkasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, lig-una ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Mga igsuon, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang armadura nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa limbong sayawa. Kay wala kita makig-away batok sa mga tao, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga hari, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga pangulo niining kalibutan na sa kangitngit. Busa isulob ang tibuok armadura sa Dios, ug inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway, sa walay paglunga, hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuuran, ingon nga bakos, ang pagkamatarong, ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa kalinaw, ingon sa inyong sapatos. Bitbita kanunay ang inyong pagtuo, sama sa taming, kay pinaagi niini, makapalong kamo sa tanang nagsiga, nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa, ug ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, ug gamita ang pulong sa Dios, sama sa espada nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo, ug pangayo kamo kanunay, pinaagi sa Espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo, ug ayaw gayud paglunga, pagampo kanunay, alang sa tibuok katawhan sa Dios. Ug pagampo usab kamo alang kanako, aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali,
ug aron magsulti ako sa walay ko kahadlok sa tinago sa ebanghelyo. Tungod niining maong ebanghelyo, nahimo akong embahador bisan ani ako karon sa karsel. Busa pagampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali niini kay kini gikinahanglan gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Daygon ang Ginoo ang akong bato. Daygon ang Ginoo ang akong bato. Daygon unta ang Ginoo akong bato nga nagbansay sa akong mga kamot alang sa away, sa akong mga tudlo alang sa gubat. Daygon ang Ginoo ang akong bato. Ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong maligong salipdanan, akong manluluwas, ang akong taming nga akong gisaligan, nga magabadlong sa katawhan, ubos kanako. Daygon ang Ginoo ang akong bato. O Dios, awitan ko ikaw og bagong awit, sa lira nga may napulo ka kuldas, awitan ko ang imong kadayganan. Kanimo nga nagahatag ug kadaugan sa mga hari ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Daygon ang Ginoo ang akong bato. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, may pipila ka mga Pariseo nga miadto kang Hesus ug miingon kaniya, kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug muadto ka sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Jesus mitubag, adtua og suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa og nag-ayo sa mga masakiton karon og ugma og sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw, ugma og sa sunod nga adlaw. Dili mangaayo nga ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak, ingon nga usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw miingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sulod sa tulo ka semana, atong nadungog ang atong unang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug karong adlaw, tapuson nato ang atong pagpamalandong sa sulat sa taga Efeso kay ugma lain na pod nga nindot nga sulat ni San Pablo ang atong pamalandungan. Sa sulat ni San Pablo sa taga Efeso nakita nato nga ang Ginoo anay plano alang kanato. Naay plano ang Ginoo sukad pagyud sa sinugdanan. Nga kining tanan ug kita ilabi na gihimo niya
aron nga kita makiguyog kaniya ngadto sa langit. Ug sa iyahang plano, kitang tanan mga tao magtinabangay para nga magdungan kitag adto ngadto sa langit. Unya nakahinumdum mo, ubay-ubay gitong gipangsulti ni San Pablo, labi na katong niingon siya nga ang kamo mga bana o mga manag-asawa, diha gyud ninyo magsugod ang paghigugmaay sa usag-usa sama sa paghigugma sa kaugalingon. Karon sa katapusang bahin sa sulat ni San Pablo, Efesos 6, niingon siya nga isulob ang armadura sa Dios. Armor of God. Gidetalye ni San Pablo ug unsay elements aning ato ang armadura nga gihatag sa Dios. Na ay bakus sa kamatuoran, ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa inyong dughan, breastplate, ang kadasig sa pagsangyaw sa ayong balita sa kalinaw, ingon nga inyong sapatos, ang pagtuo sama sa taming, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, ug ang pulong sa Dios sama sa espada. Nya kaning battle nga gipangandaman nato, dili lang ni siya kay kanang unsa ba na pusil-pusil lang ta diha og lastiko or tirungan sa barbecue stick. Kay kaniyo nagsiga nga mga udyong nga ipana kaninyo sa yawa. Meaning medyo dako-dako gini siya nga gira. Udyong okay ra na kanang arrow. Pero ug nagsiga nga udyong murag dako-dako gini siya nga gira. Apan niingon si San Pablo diri nga wala kita makig-away batok sa mga tao. So kanang mga naglibak ninyo karon, kana inyong gikalagutan karon, kani mga drug addicts, mga korap nga politiko, kinsa pa na diha nga di kaayo maayog binuhatan, dili na sila mo'y atong kontra. Ang atong kontra mao ang mga daotang espirituhanong gahom diha sa kangitngit, ang mga anhaa sa gahom o pangulo nining kalibutan sa kangitngit. Mga igsuon, ang atong kontra dili tao. Ang atong kontra ang yawa. Apan si San Pablo kampante kaayo siya kanang kalma kaayo siya nga nagpahinumdum kanato. Ayaw mo kahadlok. Kay nahibawan ang daan ug unsay sang putana ni ining maong gira. Kay ang Ginoo gyud gihapoy magpatigbabaw ni ining maong gira. Amen. Muna nga mga igsuon, taliwala sa tanang mga pagsuway natos kinabuhi, kahibaw na tas ending ana, ang Ginoo maoy magmadaogon. Amen. Naanan nato kung sa atong kinabuhi siya bagyod ang atong panag-on. Si San Pablo nagsuwat niini samtang siya na priso. So kahibaw siya ug unsa gyud ending niya. Either makalingkawas siya or mamatay siya. Ug tinuod namatay gid si San Pablo. Muna nga gisulti ni San Pablo kanato samtang siya mismo nangandampod sa gira nga gitagana alang kaniya. Nya kita, asa man ani nga armadura sa Dios ang naanakha kanato. Ang bakus sa kamatuoran, ang salipod sa dughan sa pagkamatarong, ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita isip sapatos, ang pagtuo sa mas taming sa ulo, ug ang kaluwasan ingon nga panalipod ug ang espada sa pulong sa Dios. Asa man ani ang naaato ng gihuptan karon. Okay pa mo diha? Sige, arita sa itong ebanghelyo.
Ningon ang mga Pariseo sa atong Ginoo nga, uy, ayaw diri kay init kaayo ka ni Herodes. Kisam ni si Herodes. Si Herodes mao ni ang nagpapatay sa iyang ig-agaw nga si Juan Magbubunyag. Kaya kato si Herodes may kuama to siya may kanabang conceited kayo to siya o kinsay mga emerging nga mga leaders niya, tipi gina. Na nga, ug ikaw, sikat ka sa iyang panahon, na mahibaw siya nga, yay, daghan na nig, sikat na nig tawana, daghan na nig fans ay. Bantay lang jud ka. O giingnan ang atong Ginoo sa mga Pariseo nga concern pod niya lahi ni sa mga Pariseo nga iyahang kaaway nga ayaw padistansya lang diri kay paduol gay kang Herodes patay jud ka. Unsa may pong sa atong Ginoo? Dili. Naghingilin ko kog mga yawa, nag-ayo mga masakiton. Unya sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buhaton. Una nga ingna na si Herodes nga wa ko mahadlok niya. Okay, sa atong Ginoo. Nya unsa may ending sa atong Ginoo? Namatay. Sa entawin namatay. Pero sa ikaduhang sa katapusang bahin ni atong ebanghelyo ningon siya nga nanganda mangyud ko para sa Jerusalem. Sa ebanghelyo ni San Lucas, ang atong Ginoo nagsugod og sangyaw dito sa Galilea. Layo ni siya sa Jerusalem. Kaning Galilea dool ni siya sa Syria. Kaning Jerusalem dool ni siya sa ubos-ubos sa may Jordan siguro ni siya. So taas-taas gini siya nga biyahe. Og ang destination, ang final destination gid sa atong Ginoo ang Jerusalem. Now kining Jerusalem sa pagtuo sa mga Hudiyo, naa diri ang Ginoo. Kay naa man diri ang templo. Sa una, nga dito maapa ang arka sa kasabutan, samot nga naa diha ang Ginoo. Sa Jerusalem, kay naa diha nagpuyo ang Ginoo, ang arka sa kasabutan ug ang templo. Apan, suma sa atong ebanghelyo karon ug suma sa karaang kasabutan, sa Jerusalem pod gipamatay sa mga punuan sa mga Hudiyo ang mga propeta. Ug wala mahadlok ang atong Ginoo nga kahibaw siya kakada tikang niya paduol sa Jerusalem nagkaduol pud siya sa iyahang kamatayon. Nya kita mga igsuon kay kada adlaw nga mumata kita pungpa nagkaduol man pud ta sa atong kamatayon. Nagkaduol pud ta sa gira sa atong kinabuhi nga mo decide kung asa kita paingon sa langit ba ta or sa impyerno. Andam na ba kita? Swerte ta nga nakasimba ta karon kay atong makalawat ang sustansya sa mga anghel, ang sustansya sa mga martir, ang sustansya sa mga propeta ug sa tanang mga santos. Ug unsa ning maong sustansya? Ang lawas ug dugo sa atong Ginoo. Amen. Pasalamat tas Ginoo nga karon lig-unon ta sa Ginoo sa armadura sa Dios para nga makasugakod ta sa tanang mga pagsuway karong adlaw. Ug mobalik na pud ta ugma haron nga constant gining atong sustansya gikan sa Ginoo. Timan anato mga igsuon nga karong adlaw naatay mga mahimamat nga makapasapot nato, makapasuko nato, nga molibak nato, nga modaot nato. Apan kini sila dili na sila nato kontra. Wa tay kontrang tao. Amen. Ang atong kontra siya nga buot muguba sa planos Ginoo. Nguna nga, sama sa panig-ingnan ni San Pablo ug sama sa panig-ingnan sa atong Ginoong Hesus, dili ta mahadlok sa mga pagsuway. Amen? Dili ta muatras palayo sa atong Jerusalem. Amen? Kay gawas nga ang Jerusalem mo ilugar sa kamatayon sa atong Ginoo, didto pud ang iyahang pagkabanhaw. Amen? Kung diin ta sakiton pag-ayo, didto pod makita ang atong tinuod nga pagkatao.
didto ta mabanhaw. Manindog palihog. Alang kanatong tanan, ang atong mahatag ang panahon sa pag-alagad sa Dios diha sa pagtuo o gugma ug atong mapaambit sa atong mga kaigsuonan diha sa pag-ingon, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa atong Santo Papa Francisco, nga sama kang San Pedro, nga magpadayon sa pagpangulo sa simbahan sa pagsaksi sa misteryo ni Kristo sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkatigom karon dinhi diha sa kalipay nga kita magsaksi sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabato na og hingpit nga kayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonang kababaihan nga sa ilang kabudlay sa panarbaho ug kabalaka, ilang makatunan ang paghatag sa panahon sa atong Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Alang sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan. Mga muyo kita sa Ginoo. Patalinhugi kami, Ginoo. Makagagahom nga amahan, ang imong hinigugmang anak naghatag og katagbawan sa among panginahanglan. Itugot ang among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat namo kining among ihalad, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginamat sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kanano sa kalang-kalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo,
dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tibok kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong.
Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. He is my friend, the man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close
to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Mag-aampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan niining sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pignaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahason sa pagtuon, sa kinaiya ni ining mong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Oh, napay announcement. Kanjot lang ha. Mga pahibalo, mag-ampo ug mosuporta kita sa atong Living Rosary Motorcade karong umaabot nga October 31 Sabado, na magsugod sa alas 2 hangtod sa alas 5:30 sa hapon. Magpasalamat kita sa atong mga sponsor sa prices sa atong Living Rosary nga 40 sacks of rice ug sa mga packed meals nga mga 500 packs isip panihapon human sa alas 6 nga misa. Ang mga sobre para sa adlaw sa minatay available diha sa atong opisina ug naapod diha sa atong mga lingkuranan. Human ninyong sulat sa ngalan sa mga kalag, pwede ninyong ihatod dinhi sa opisina or ihulog ninyo diha sa atong mga boxes. Alang kaninyong mga online parishioners, palihog lang og text or send sa messenger sa inyong mga pamisa sa mga kalag. Sanglit sirado man ang mga menteryo nining panahuna, aduna kitay 7 ka mga misa dinhi sa atong simbahan karong November 1 and 2. Alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12 sa udto. Alas 2 sa hapon, alas 4 sa hapon, alas 6 sa gabi. So even numbers na siya, lahi sa Domingo nga odd numbers, November 1 and 2, even numbers, 6, 8, 10, 12, 2, 4, 6. Palihog sa paghahin og higigayon sa pagsimba niining maong mga misa. Update sa nahalin sa atong 3,500 slots sa love offering. As of October 28, 2020, ang nahalin miabot na og 2,384. Paka na pa ang Ginoo. Busa, adunay 1,160 na lang ka slots nga available. First come, first serve gihapon. Daghang salamat by Father Shano Ubod. Manindog palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo.
Amen. Tapos na ang misa. Atong dad-o ng kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.